Ngadto sa kapin, 380,000 pesos kantidad sa gidudahang shabu ang nakumpiska sa Panabo City, Davao del Norte atol sa gipahigayon nga drug buy-bust operation. Gikabutya nga nagpahigayon og drug buy-bust operation ang kapulisan sa Panabo City Police Station ilawom sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Dexter Cuevas kauban ang mga personahe sa Sikan Davao Norte Provincial Mobile Force Company o PDEA Davao del Norte alas 9:33 sa gabi sa Barangay Kaganguhan, Panabo City. Sa nesgutang operasyon, nadakpan ang suspek nga si alias Bear, 31 anyos, Minyo, lumulupyo sa nesgutang lugar. Nasikop ang suspitsado, human matud pa napalitan og gituhuang shabu sa nagpailang pusir buyer. Nakumpiska maong tulo ka pakete nga adunay sulod sa gituhuang shabu nga motimbang ngadto sa 56 gramos ug adunay standard drug price nga 380,800 ka pesos. Tanggong nakaron sa prisuhan ang suspitsado ug magatubang og kaso sa Section 5 ug 11 ubos RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang kapulisan kanunay nga naghangyo sa tanang lumulupyo sa syudad nga magbinantayon, mag-igmat ug i-report ang tanang kadudahang tao o mga aktibidad aron magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa maong dakbayan. Katropa, ayaw pasagdi nga luya kanang ibong immune system kay basin mawad ang kag trabaho, magtumar kada adlaw og Sanson Vitamin C para immune system lagsik pirmi. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katrupang Bong Umaki Algabre, XFM News.